Apan adunay suliran nga dili nimo mapas-an nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad niini. Nagkinahanglan kag kahayag nga may mulamdag sa imong hunahuna. Ug tungod niini, natawo kining atong tulumanon nga nag-uluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlo gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ng tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko niyo sa pangan nga Carmen, 23 anyos, single ug may usa ka anak. Taga Dulhos, Cebu City. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong anak nga daghan og mga burot-burot sa iyang kalawasan. Aron niyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Unsa? Mabdos ka? O ma, O kung mauna, undangin na ng pagsige ni mong laag-laag, oy, ingon man ang sigig inom-inom kauban na ng imong mga barkada. Makadaot man nas imo ang pagmabdos. o ma. Tamo ko eh, di man ko mahimutang. Lami mang itagay. Pero di na sad pwede kay mabdos ko. Pero lain akong gipati. Nagpangita gid ko. Ah, bahala na. Dili siguro makadaot kung moinom lang ko gamay. Niyabag na ka, Carmen? Miinom gyud ka? Ah, di man umain mo tang be. Unya, nanigarilyo pa gyud ka. Sus, kung wa ti ka maabti no. Sige pa ang tagaglala din na. Buot di. Dong buyong, basin og dinana siyang pagmabdos, oy. Eh, ambot lang gyud ma. Ayang. Undangan na, Carmen ha. Kung nagunahuna ka sa atong anak. Don Carlo, palitig kog tamba sa butika, bi. Lain man akong lawas. Sige, ti. Carmen, mulit ang balay mo giinom? Hmm. Nga naman. Kinuo ko. Antibiotic man eh. Unsa? Ni diretso masab kag inom. Ma, nalipong manggod ko. Wa na sa ko makabantay. Magampo na lang yung taday, nga way daot ang mahitabo sa imong anak. Ma! Recorded by X Thunder Gaming. Nakuyawan na gid ko sa posible nga mahitabo sa akong anak. Wa ko'y laing mabasol kun dili ang ako sang kaugalingon kun doon naman ugaling mahitabo niya. Gisalig na lang nako sa Ginoo ang tanan sa akong pagpanganak. Unya, ma, hain na nga akong anak. Gisod pas incubator, Carmen. Kay nagilo ang panit. Unsa? Ay, ay nalang palabis imong kabalaka, ud. Dili ra man pud grabe ba? Basta ang gitambag sa doktor nga ibuwad lang sa init ang bata sayo sa buntag kung mauli na mo. Sige, ma. Cute, buyag. Hala, sa maning naa sa iyang naong? Hasta sa iyang lawas? Nganong doon naman kay burot-burot to? Buyag-buyag siguro na, uy. Unsa ma? Ay, naaman ko'y mga organic nga tambal dito. Pahiri ng bata. Nak! Nak, nganong sige man kagilak? Nak! Oh, hala! Kainit di ay nimo! Kinuha ko na unsa man ka, nak! Nahibaw ko nga daghan kay kog lapses. Pero wa ko'y laing giampo kun dili ang kayuhan na sa akong anak. Ug wa na ko mahibaw kung unsay angay akong buhaton para mamaayo siya. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod, unang pangutana. Sa nagmabdos pa ko, nakainom ko og ilimnon nga makahubog og nanigarilyo sad ko. Matod pa sa akong mama nga basin ko noog dinara kini sa akong pagmabdos. Kung tinuod na, makadaot basab na sa bata. Ikaduhang pangutana, nasayo po og inom og antibiotic sa nagmabdos pa ko. Dili ka to usa sa hinungdan nganong nagkasakit-sakit ang akong anak. Ikatulong pangutana, naay burot-burot nga nitubo sa akong anak ug init kaayo siya. Unsa man kayo home remedy sa mga ingon ani nga kaso? Ikaupat og katapusang pangutana. Sukar nga akong gianak ang bata, yelo na siyang panit. Ug matod pa sa doktor nga ipabuwad lang kini sa init. Pero hangtod karon, way kausaban ang iyang panit. Unsa man kahay posible nga sakit sa akong anak? Unsa may angay na akong buhaton? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Carmen. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa atong programa kini ang akong suliran. Ani na sa bako si Dr. Rene Obra makig-uban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem kay medical doctor man ako, psychological, emotional ug behavioral kay usa man ako ka psychiatrist ug mga problema sa mga ginadiling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat suliran di kanamo. Pwede kini inyo ipadala sa among email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini nga akong Suliran official writer page or diri sa buhatan namo diri sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga don't wait, the time will never be just right. It's not the right time. Di pa karon panahon. So kano sa man magdigid kag wait. Mag ma, ma ako na to'y komedya nga istorya nga dahil man nag-uyab, sige sige tigom kay para grande gud ilang kasal. Abutan na lang sila, hapit na lang sila mag-senior pag po makasal kay sige tigom kay ano grande gud ilang kasal. Bitaw, komedya lang na ah. Pero pero kanang mga grande nga ang kasal or yano lang ang kasal, magdepende magupon na unsa kalamang imong bulsa. Ayaw na lang para mga ambisyon ka grande imong kasal unya limited lang imong financial preparation. Sakto-sakto lang gud kanang makaya lang. Live a simple life. Mao na ang sikreto sa happy life, no? Simple living. Ayaw pang ambisyon na ng mga butang nga beyond your capacity. Kay ma, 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 ma stress may, may stress ka. Kung sa lastiko pa ka, mabugto ka. Okay? So, ang atong magtatampo karong adlaw si Carmen. 23 years old, single, may usa ka anak, ha? Single siya pero may usa siya ka anak. Taga Dulho, Cebu City. Dulho, Pasil, nilapit no? Dulho pati may ning Dr. Mel Montes Claros, no? Musta naman rin mong taga si Rona Inok. Inok po ito yung apelyido ro. Mga, ang Dr. Raul Albura diyang dapita, no? Ang mga taga Pasil, no? Daghang kayong maminaw diya. Mga Glan Sarangani listeners, thank you very much. The whole of Mindanao, yung kanunayon ninyong pagpaminaw. Ug katong mga taga Sambuan, no? Mga Karunggay family ug Bilungquel family. Salamat kayo sa inyong pag-abi-abi namo. Ug si Engineer Tisay, sorry kayo, nalimot kong Wilfred Tisay ba to imong apelyido, engineer? Sorry, nalimot ko. Asa man to na ako na lista eh. Basta kay diha sa dool sa Alegria, no? Diha ang dapita. Salamat kayo sa inyong pag-abi-abi na mo diha sa mong pag-anha diha sa inyong lugar, no? Ang mga taga Pirilos Karkar nang diha mi nang hapit mi gini palit mi ka ng kasaba cake, no? Diha gyud mi nagpalit sa ilang tindahan sa mga Navasquez pamilya. Musta naman si Inday Ludi, si Nilia, si Japet ug si Ma'am LB. Musta naman ang kinabuhi, no? Ang mga taga Barangay Suba, Tuyan, Naga City, si Love Gintapa, si mga Garcia family ug si Madam Sally, no? Mga taga Badyan, Ma'am Bistra Bliss Kamomot and family, Delia Bation, Evelyn Coronel, Sally Coronel ug Duming Coronel. Daghang kayong salamat. Regards to Ricky Largado diya sa Ward 4, Minglanilla. Okay, so going back to our sender si si Carmin, no? Unang pangutana ni Carmin. Sag nagnabdos pa ko, nakainom ko og ilimnon nga makahubog. Nakainom ko sa ilimnon nga makahubog ug manigarilyo. Kung tinuod na, makadaot basad na sa bata. Yes, akong mainumduman sa mong leksyon sa una sa family planning, kung alcoholic kani ang pregnant woman, labi na kung manigarilyo, labi na kung magsabo, makaapekto ni sa nagtubo nga bata sa inyong uterus. Most likely, ang bata ang nagtubo diya sa imong uterus, magka-develop ni siya og mga congenital problem, malformation. Ha? So kamong buntis karon, kung mahimo lang, tuo lang muna ko ha, kay daghan na kay kong na nakitaan ani ang mga bata in town, luoy kayo matawo nga dili kumplito na ay abnormalidad. Ayaw tao mo sige hubog-hubog diha og mag-drugs, manigarilyo kung kamo buntis kay maapektuhan ang nagtubo nga bata. Ikaduhang pangutana, nasayop ko og inom og antibiotic sa nagnabdos pa ko. Dili kahato usa sa hinungdan nganong nagkasakit-sakit ang akong anak. Well, ko kay bawang pila edad sa imong anak, ko ano? Carmen man to, no? Oo. Pero kung nasayop ka pag inom sa antibiotic, kausa lang, okay na ang antibiotic na di man ka parehag tranquilizer nga makatuog kaniya na, no? Pero kung kausa lang to nasayop, okay ra tingalit, okay ra pa sa ako, dili to siya may hinungdan, no? Ang mga kasakit-sakit ng imong bata tungod kay kanang kulang tingali siya sa nutrisyon, kuwang siya sa mga immunization nga dapat ginasunod na sa baby book. Ang ideally man gud kanang mga bata nga magtubo nanay baby book. Naa man gani puppy book ang mga itoy. Purbida nami na ako'y itoy nga mahalon gihinatag ni Dr. Arceo Omar. Mahalon lagi di di pa adtong veterinarian. Purbidang labaw labaw pay tao ang mga gasto lagi nimo. Naay baby book, murag baby book nga kinang kining edad ana ni immunization ana. Kaya ang bata baya very vulnerable ba yan sila sa mga sakit-sakit kung unsay ingnon ta masugatan diha, dili kayo sila makaresist sama sa mga dagkong tao. Sunod nga pangutana, naay burot-burot nga nitubo sa akong anak ug init kaayo siya. Unya may unsa man kay home remedy sa mga ingon ani nga kaso? Proper hygiene ng burot-burot, meaning na ay mga ay skin infection or buwel or carbuncle, no? Kung tinanglan og antibiotic, amen, ana taga Dulo, Dulo Cebu City ra mo, no? Dalha ko na ni imong bata da sa inyong health center para nga matagaan og antibiotic. Posible pod hygiene, no? Kung naay mga pus formation diha, naman tayo mga midwives diha, ilan ning ikuan og antiseptic solution, no? Betadine or merthiolate or unsa man diay makapatay sa kagaw, plus kung kinahanglan og paimnon og antibiotic, no? Kung makaari mo og Cebu City Medical Center, naa diha ang atong pediatric ward. Ingna lang nga gi-refer mi ni doktora, dok, gi-refer mi ni doktor ni Obra. Manghambog ko ninyo kay ang akong misis consultant man diha, Doktora Doris Obra sa pediatric ward ninyo diha sa Cebu City Medical Center. So ingna lang nga gi-refer para naa pa po'y gamay pod nga pressure gamay ba nga timanon mo. Wa po ko manghambog ha, nga ako'y tagiya sa Cebu City Medical Center. Wa pa man wa gani ko kasuod pa diha nga karong bag-o na. Okay, ikaw pa to katapos ang pangutana. Sukad nga gipanganak na ako akong bata, yelo na ang iyang panit. Ug matod sa doktor nga Ipabuwad lang sa init. Pero hangtod karon wala pa gihapon ang yellow, mausab ang kolor sa iyang panit. Unsa man kay posible nga sakit sa akong anak? Well, kaning yellow ang panit, gitawag ni namo sa among pagtuon sa mga doktor og jaundice or icterus. Ang hinungdan niya ani is naay mga liver problem, naay problema sa dugo, ug naay problema sa imong biliary tract, naay mga posibleng obstruction. Sa mga may tabo, ang ato magong panit, ang atong kalimutaw sa mata ug ang mayelo na siya. Ngano man nga mayelo man nga atong panit ug kalimutaw sa mata ug uban pang mga parte sa atong lawas? Kung ang atong atay dili siya makaprocess sa bilirubin. Kining bilirubin mo ni yellow substance ka naa sa atong red blood cells. Ako balikon, kining bilirubin mo ni siya yellow substance nga naa diha sa atong red blood cells. Unya pag breakdown na ni ang atong liver dili makaprocess kayo, mo na nga daghan kayo ni siya bilirubin sa atong dugo. Mo ni gitawag hyperbilirubinemia. Mo nang magka-jaundice, no? So kinahanglan nga mahatagan ko ni pagtagat. Pero sa akong mainumduman, sa mga bata, kay dili pa man fully functional ang ilang atay, ilang liver, ma-resolve lang ni without treatment. Pero sa mga dagko, binaka mga palahubog, ang palainom og mga bino, posible ma-damage sa imong liver, kinahanglan yung nagtambal. So, sa may mga tilimadon nga naa kaning hyperbilirubinemia, no? Ang imong hugaw, bisan pa ang imong magluwa-luwa ka na naay dugo, no? Unya magka magka kuan ka kining magkasakit imong tiyan, di ka uncomfortable ka kay sa imong tiyan. Nya naa ni siya mga psychological problem. Say moody ka, di ka masuko, di ka makakuan og mga problema. So mao na siya. Ang katong gingon sa imong doktor nga expose sa sunlight, maka minus-minus na siya sa jaundice, pero dili gina siya maoy tambal, ha. Ayo pagtuo nga kung nag-jaundice, nagyelo imong anak, imong ibuwad sa adlaw nga muputi na, no? Lahi dili. Ayo pagtuo na nga mausab ang color sa imong anak, nga mayelo siya, mayelo siya, mawha ang pagkayelo sa iyang panit kung imo siya ibuwad sa adlaw, ha. Pero makatabang, makatabang, pero di gina siya maoy tambal. Alright, nakasabot ka sa akong speaker ni mo, men. Og diha sa Dolho Fatima, balo ko daghan kay mong maminaw na to diha sa atong programa sa RMN. So once again, ako si Dr. Rene Obra, mapasalamaton kay ko sa makanunayon yung pagpaminaw sa atong programa sa RMN. Taas kita greeting din sa atong lugar. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide, Tatak RMN. Daghang salamat ug maayong adlaw.